Ginoo manak kaninyo. Maana usab kanimo. Atong daykon ang ngalan sa Ginoo. Karon ug hantod sa kahangturan. Ang atong panabang ana sa ngalan sa Ginoo. Na nag-ingat sa langit ug sa yuta. Ug manalangin kaninyo ang atong Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Amen. Manglakaw kita sa kalinaw ug sa kalipay. Salamat sa Dios. Daghang salamat og maayong gabi sa tanan. Ginahangyo ang mga performers nga magpabilin sa stage